Nó cho đi. Nó cho đây. Nó tê bê chàng. Nhớ chăng? Nhớ na chăng? Mamiling nga. Ay, na chăng? Nhớ chăng? Oh, what is that? Ay, na. Mamiling nga. Mamiling nga. Asa mas batin, oy? Minilangay pa to swimming pool. Ito na dyan. Hello, dati. Konnichiwa. Konbawa. Konbawa. Hai. それ見せて、それ。What is that? ウィリウィリーって。めっちゃおいでば。めちゃん。ちょっと待って。あやわ。ちょっと待ってば。本屋さんは本屋にちょっと待ってみてって一回。それプレイわかったちょっと待ってこっちにしてこっち。本屋にまた会え。こんにちは。Ikaw na, anak? Si Badak na. Si Badak na. Ah. May pas Badak. May lingaw, Dak. May lingaw. Asa, nag-standby kas gawas? Nag-standby kas gawas? Aw. Amilan eh. May lingaw. Asa dagi pun Alaska? Taligsik. Ano dyan? Mingaw mang payag, oy. May chika-chika ko. May chika-chika ko ba? Chika-chika na ko. What is that? Kita na doha. Kita na magchika. Busy sila. Asa to, busy sila. Ichika-chika na ko ba ang ano? Hospital dress Japan ba? Hospital sa Japan. Ilang hospital sa Japan, free ang mga bata. Ang mga bata hantod 18 years old ba, free, walay bayad, check up. Hasta mga tambal.
Basta magkasakit inyong anak. Dili mo mag-uol pa check up kay kanang free man siya. Way bayad. Pa check up dayon sa gamay rang ubo ba pa check up dayon. Ya free tambal. Tagaan mong tambal. What is that? What is that? Nindot kailangan no free. Dali dyan. Kaya ba? Siya tayo may tayo. Astang panganak na ako, free. Kung pagpanganak, free, wala bayad. Napay sukli. Hay. Cesarean ko. Walay bayad akong hospital. Tagaan pa kong sukli. Nagduwa. Magduwa na siya diha. Yuchang. Bubu. Kaya yung mga duwan, mga okay man yung mga duwaan. Puro okay ang duwaan. Puro okay. Mga nindot kailang duwaan diri, mga okay, mga nindot pa kaayo. Mo hindi ko mo palit og dili okay kay sayang kay ba. Kani okay pud ni. Kani okay man ni. Tag 250 pesos. Ang original ana mahal kaayo. Pero okay ra na. Kani okay ra sa ni, okay. Barato na lang kay ang original price ana niya mga 3,000 pesos. 3,000 pesos yung original price. Niya okay man siya 250 pesos na lang. Puro na okay. Sayang man diri sa Japan og mopalit kag dili okay kay ang dili okay diri mahal kayo. Ang okay barato na lang. Mahal. Mo gay hindi kong palit kay mahal. Basta dili okay. Lucha, sore misete. Misete yo. Lucha. Busy kayo, gilantan man ni siya, gilantan. Nindot kila okay lagi diri. Ang mahal lang ang pagpa-deliver diha bang pagpadala diha, pero mga nindot pa kaayo. Paghapon okay gani ko gahapon mga sanina sa bata ba okay. Tag 12 pesos ra lagi. Nani? Ang sanina sa pambata kahapon among gadtuan tag 12 pesos isa ka buok. 12 pesos. Nindot pa kayo. Sanina sa pambata ba? Saninang Leona. Yes, sir.
Approaching destination. Re-engaging gravity. Area secure. Barato lagi kay minaling naratol ko gahapon mo kong nabuang. At your service. Akong napalit gahapon 50 ka buok. Katag 12 pesos raman. Naratol ko sa barato. Hi, Ting. Take cover. Christine, wa mi lingaw, nangamong ko. And beyond. Nangamong ko, Ting, wa ko lingaw. Wa ko lingaw, nangamong ko. Gikapoy man ko'y magparafon unta ko, gikapoy mo kog suwat. Uy, giahak. Suwat pangan, magunting pagpapil, magbuang. Ano dyan? Nangamong ko. Akong gichatan sila. It's a secret mission in uncharted space. Let's go. Ako lang gichatan ko. No time to explain. Attack. Board ko. Mangamong ko, Vic. Inside board ya. Ah, sleeper. Cute kisag chinilas, oh. May pasuot niyan chinilas. Muiko. Sus, kaigat yan niya. Oy, oh. Ha? Achi ka na. Koko di yo. So ka di brum ste? Christoph Vlog. Salamat, Christoph Vlog. Maneuver is all we've got. Full speed ahead. Mink kaayo, Mink. Nasuya ka? Imuha dili, Mink. Ayan. Say hi. Sumuot to. Ilang mga bata diri, mga free ilang pa-check up. Pero ang asa na to ito? Kada masakit si Leona, adto din ko hospital kay kanang free raman. Dool ra pa jud kaayo. Ngaon sa daw siya ngaon. Ano? Ha? Ayaw lang gawas, ari lang tagod, oh. Ari lang taba. Luchang. Cute kayo. Maldita man ni siya. Ah. Hi. Hi, bis fit bi. Oo, hasta tambal free lagi sa bata. Mong masakit ni sila. Hay ko yo. Og masakit ni sila. Walay kulba. Pa-check up dayon ko. Bisag sipon na gamay. Nga di kog tambal. Ano yun, Chang? Pwede. Oy, tote jibonde. Free asa tambal asa pa-check up. Buutan man ko. Di man ko maldita. Ang iyang liwat, iyang pagkagwapa nako. Wala. Padamig na mo. Wala.
Achite. Iyo. Hi. Come. Hi. Bye mo. Wa siya sa mood. Nasa oy, the slipper, oh. Come here, mama, be. Free, Melanie. Free. Asa tambal. Pa-check up. Free. Hindot kaayo. Asa mga buntis. Free prenatal. Free ultrasound. Inig mga anak ka. Tagaan kag 42 kalapad sa gobyerno. Pambayad sa ospital. 42 kalapad. Ako? Sa Cebu City. Ano ba? Oh, Melanie. Nindot kay Melanie. Gisapot siya kaya di siya gusto mo appeal. Gusto siya mag duwa ba? Gusto siya magduwa. Come here, baby. Pero mahal mga bayaran. Okay lang mga anak. Ang mga bayaran ng pagkaon, gatas, diaper, ang nursery, mahal kaayo. Ayaw ba? Agad din. Ôi đi được chăng? Come here, babe. Yan ang anak ko. Akong cesarean man ko sa 42 kalapad sa ospital. Wala ko'y gibayad. Napa ko'y sukli. Gisuklian pa ko. Pero mura na jud pinakanindot jud kay ba? Kay free ang mga bata sa hospital. Di ta maguol bog masakit. Di ta maguol pa check up asa tag kwarta pa check up ba. Asa tag kwarta palitampal. Kay free naman. Ayaw baby oy. Ano arigato. Nachang chuto oy di kayo chang. Come here baby. Kuri misite kuchi. Horate. Hi. Mag-vlog siya. Sige, again. Again, baby. Again. Misite. Ike misite. What is that? Yun na sleeper ba? Uy. Okay, Dri, barato na kayo. Naka-okay ko gahapon, okay. Sandal sa bata ba? Sandal sa bata, New Balance. Tagba 5 pesos. May 5 pesos akong na-okay. Please. Ayan sa kay Nas Master. Samukas Master. Nakadikit. Nakadikit.
おいでやちゃん。やちゃん。Christoph vlog nakadikit na. Before pa, before. Super before. Rajang. Just masturbate. Yan na, oide! Yachang, oide! Hura! Sit down here, sit down, sabi. Hai. Hai. Yachang. Kapuyan, bata. Ay, dili man ta ka-focus, ani. Nawagtang na ko sa kong topic. Liu Chang. Oy, diba? Yan na. Sleep na ka na. Kabut-buot na kong kadaan, bibi. Give mama ba? Kabut-buot na pamunpod ni manang biday, oy. Yachang. Kagubot pa yan, miss. Sus, kagubot pa yan. Uy, yato ni. Way bagyong Pinas? Pwede. Yachang. Awas. Ayaw sa bibi, nakalimot naman kung sa kong itapik, bibi, itabi, oy. Uy. Hmm? Nani?
Itong tripod, Inday. Itong tripod ba? Itong tripod. Inday. Ako yun ipa okay mga saninang Leona, pero ting daghana. Ipa okay na ako sa Pinas yan sanina. Napani siya isa ka, duha ka box sanina, wapa na suot. Asa na ito eh? Ano dyan? Oy, kuri kawai ka, oy. Ano dyan? Oy. Ah. Ayaw ba? Arigato. Ah. Rachang, say please, be. Say please. Please. Say please. Say bubu. Bubu wa? Rachang. Rachang. Ang uli din. Uy, ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba, baby? Ikaw, apa sih, baby? Ayaw, look at the atot. Ito. Itay no. Ito na dyan. Masa na mo siya? Okay ka na. Yutang, say hi. Oh, Anna. Say please. Say please. Say ah. Say ah sa. Say ah. Yutang. Ah. Say Anna ba? Ah. Ah. Uy, wa man ni naminaw kanahan. Uy. Ah. Yutang. Ah. Ah. Say ah. Uy. Wag yun, naminos, madam. Say ah. Yu-chan. Wa naminaw, ay. Ah. Lulu, wala ka da. Tadakanay. Si Ana sa a? Uy. Amot ay nalipong man ko niya ay nakalimot na nang ko unsa kong itapik da.
Yachang. Hala, kabugnog tilo. Eh, mag-medyas tabi. Yachang. Mag-medyas ta ba? Nawag ko mo ay. Ayun na, panghilapot good. Makancel na po na ron. Yachang say, na. Say, Uy. Say, na ba? Yachang. So, kuri misite, te kuri kawai mo na. Hala, kawai. Wala, misite. Ruwa. Ruwa. Na. Ruwa. Regala. Hala. Wala ka dahil. Letang crunch ako rin. Kawai mo na ko rin. Mite te ko rin. Mite te. Asita. Ano? One year and 6 months. 1 year and 6 months. 1 year and 6 months na siya. Kawai. Sit down, sabi. Picture to me, site. 1 year and 6 months na siya. Ika, misite. Kawai kara.それがいいの？これママのだけど。Macam mama mau kabur ka na. Yata mau kabur teh. Kawai. Oh, buyag lang. Maaan man siya diri 3 years old. Maaan siya 3 years old. Nakabalo na siya mag-toilet ba? Please ko no, please. Salbahis bataan eh. Liwat may sapon. Mura siya 3 years old. Maan siya 3 years old. Hi, mama ni mama. Mama ni. Asi ang lihok, magtiguwang. Tiguwang.
Gamayng dalaga man rin siya, gamayng dalaga. Ba. Nag-please siya, please kuno oy. Please kuno ang kalo. Natyan, sila mama mo kaburo ni. Mama, yakti duluからちゃんと。Wahikapay ha, wahikapay kamera. Please. Inte mura daw kag 3 anyos inday loya sa tiyang bebe. 1 year pa in taon na siya, 1 year. Ike apa sa bebe? Say please, ha? Please. Hai. Arigato, ha? Arigato. Arigato. Hai. Kampai wa kampai. Kampai. How old are you, sabi? 1. Bisiton, bichanto siton ste asi. Very good ne, very good. Otete wa? Hi. Hi. Say hi. Say hi. Wa pa man ni siya favorite color, oy. Wa pa man siya buot. Please, kuno lagi, oy. Wait, nabuang na. Nag-atot na. Ayaw, layat inday. Please. Agad na. Nandiyan. Salbahis. Salbahis maning hapanan ni. Bad smell no fit lang bimisit eh. Bad smell no fit. Bad smell no fit. Wadoko. Doko. Where's your bad smell no fit? Bad smell. Where's your head lang be? Where's your head, baby? Yatang. Head. Eyes ba eyes? Eyes. Nose. Mouth. Teeth wa teeth.
Tit. Tit. Tang kwa. Tang. Ears wa ears. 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 Hands wa hands. Hands. Feet wa feet. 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 Stomach wa. Stomach. Stomach. Hair wa hair. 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 Mama no hair. Ka-bright sa baby. Oy, yatot ning hapana ni. Yeah, how old are you? 1. Sikot mo na siya. Ay. Very good na kayo. Muna siya tiguang lagi. Muna siya tiguang. Kaya na po na siya magpupo, Milani. 1 year and 3 months siya. Kaya na siya mag-CR. Ato sa CR, basta. Sa'yo kay nakatun. Bright mang mamagod. Listen. Basta bright ang mama ba? Listen. Buyag lang. Kabalo na pa rin siyang mga animals. Oh, credit is mama. Ang mama nagay ko yung pirmi. Kiba na pa rin siya mga animals. Animals siya ka ano. Sound sa animals. Kasi na siyang cow, cow. Oh, diba mo? Ano wa? Dog wa, dog. Dog wa? Dog. Wang, wang, dog. Kailan na siya. Bird wa, bird. Bird. Bird wa? Oh, tweet, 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 tweet. Pig wa, pig. Sheep wa, sheep. Ba. Sheep ko nooy. Ang pig wa, pig. Pig. Bu. Ang pig sa Japan manggod kay bu manggod. Oh, ilang dog, wang. Hay. Ilang pig, bu. Sorry na, eh. Naligid na. Kuchi. Lechang. Kau. Monkey hindi. Monkey wa? Monkey wa, monkey. Monkey? Monkey wa? Ang ilang monkey. Skot bianim, buang taani. Macam. Listen. Ay, tarik ng kamera. Oh, very good kayong mama. Very good kayong mama. Hey. Hi, I'm Edison. Lechang. Let's sing along with Alphabet Pal. Yep. Hi, I'm Happy na siya mag-nursery. Hi, I'm Naka-April 1, mag-nursery na siya, magbuwag na ni. Colors. Hi, I'm Edison. Let's sing along with Alphabet Pal. Hi, and music. Hi, I'm Edison. Let's sing along with Alphabet.
Chang. Dog wa dog. Dog wa. Baby dog wa. Chang. Uy. Uy. Di maminaw eh. Head, head. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head and shoulders, knees and toes. Yay! I have two hands lang, babe. I have two hands, the left and the right, holding up high, so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. Yay! Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head and shoulders, knees. Luya sa bata, sa Japan may kadua. Ang inahan day kadua, pirmi. Kaluoy sa bata, oy. Way kadua, pirmi. Nya ang mama pa dyan, way katabi, pirmi. Sus. Hey. Muli tagpinas, inday, oy. Muli tagpinas, tanbetas gawas. Daghan tagkatabi. Daghan kagkadua adto. Ari kita ra duha pirmi. Yang master ari. Busy pirmi yang master. Dajang. Sumani siya. Uy, hubo suot, hubo suot. Sleep na ka? Drink sa tamer? Ha? Drink sa tamer? Nani, babay naman ni siya, uy. Nani, muya miro, no? Muya miro, no? Ha? Kasabot po ni siya flower, asa yung flower. Kaila siya flower. Nani, babay naman ni siya, uy. Mo bye-bye na ta? Bye-bye? Mo bye-bye sulo, no? Say bye-bye, Jack. Say bye-bye. Ni bye-bye na siya. Wala na. Di na niya kaya. Kata. Kapoy na siya. Diyan, kata mo. Bye-bye, stay. Bye-bye. Magbut-buot man siya. Uy, mubabay namin ha. Mubabay namin. Salamat. Bye-bye. Sige na, Tanta. Bye-bye, stay. Uy. Bye-bye namin, oy. Giahak ang bataan ni, oy. Makigtabi pa ta sa ni siya, oy. Bored na kay ta ba? Bye-bye na ha. Bye-bye. Sama na akong anak, ay kay. Liwat kay sa amahan. Killjoy. Killjoy kaayo. Di guys la gusto malingaw ko ba? Di sila gusto malingaw kong tabi-tabi. Sige na. Thank you. Bye-bye. Luyan ako eh.